konti sa biyahe tatiri ha. Lakaw na sila kay mag-honeymoon. Tambal tiri. Wala mo, itugong si tatay. Paminaw sa akin, itugong sa tatay. Kara na ito tabak-tabak yung bunlutan na ha. Ano pala, lango-lango dyan. Mantansi ko no. Maligo man. Hindi paligo ko na ha. Oo. Maligo, mantansi ba? Kabani ko. Maligo. Ano ba nang dagat? Ano ka ba mo? Isang patuhod na ng dagat, kuya. Adyo dyan pasag di stiri, Lemil. Gahi ra banigo. Uy, Lemil. Adyo pasag di. Kaya na ba ng latusan na? Patuhod ang butos. Tani ko. Alanay. Hayo, pag naguli lang mo magkabata na mi tay. Ha? Naguli lang mo magkabata na mi. Naguli ba makabata na mi? Na, gingas doktor. Ato na mi. Pag hinahinera mo sa bubalitok. Uwahay, malagis tiri. Awid na naman, awid. Hi guys, magang hapon ni tanan. Ngaray di Miss Garden kay mangutan. Uy, sa baling ruah, dali yan. Oh, aliwaris panda. Nandaghan ng tao na ah. Tanaw na good guys. Nandaghan ng bunga. Mao di man maklaro. Basta daghan sa bunga di lang sa dagko kay kuan ni si Ja. Nasaut ni si Ja pero okay na si Ja panghaon. Uy. Agara dako. Ako nagtanong ba yung manilik eh. Sa gauda ni. Sa ngapin likte. Anta ni si Jang kanang ngay agataan. Kanang nakukuan. Akdus. Naman sila nga salin. Nga to de kukuan. Merkado salis siya. Ganina. Nangita akong isdang timbungan. Kanang color pink. Wakman. Nadari po. Wapin yung agi. Kaya ganahan ko na itong isda, kanabitaw ang inunin. Man, bao, di siguro season. Ang gipitas dahan kay basig na yun.
Ako ra. Isa man itong mga naghan. Ha? Isa man. Kadyan-dyan siguro. Sardinas. Kinahanglan mo pa huwag kung sa jorong gabi na kay ugma, puhon, Domingo sa jo. Ako'y mupuling mananghilin. Si Queenie di ay na-admit kay gioperahan sa appendicitis sa mga namutana. Diya, kinahanglan mo ang relibuhan o pagbantay. Ang unang nibantay si mananghilin. Diya ako na po ugma-puhon, Domingo. Kay si Gabriel di makabantay kay si Kimiyat di magpabilin. Magsigig suwagit. Mga lang kami na laman mga igsuon kuan puli-puli. Mamailain. Sa bangunan man. Hindi ka makit ako kay tirahin mo na mga. Mag-nauwi tama. Magsalad ko dahil. Tama. Mag-inatsal. Nagwapa si kama. Balik ma. Ni. Grabe kalit-kalit na panghitabo. Nena. Hindi ko nagdahom. Anong nga. Ngatin pagkasal. Hindi gahapong adlawa. Gahapong adlawa ba to? Gahapong darani. Gahapong adlawa. Nga rin pa to dami. Kay kung man na gahapon. Wedding anniversary. Nga rin pa to. Nga na din. Nakakuyo din. Nga na nung kalit-kalit ra. Minsan kayo makakuha ng anak. Napay mga leftover sa katong kasalinteri pero hindi na madasang ginhawaan. Luod na. The next day. Hi guys, dede ko karon sa Don Emilio Hospital. Relibo miya. Magawa si Manang. Hindi ako po'y puli. Amo na lamang gitabang-tabangan kay lisod may laing bantay ni Queenie. Gamay suon na may bata na may lingon nga at ako no pamilyas among binaji. Ora man sa kabukbaji na siya. Di na sa igsuon pero ako din ni. Hindi. Na di nang gitang Gabriel pwede kinay bata nga muhilak manujo. Anak ka. Ano naman ako dili ko agi ito lang ka. Ano man ka agi? Matu pa mo ko guard. Ugma lain na pod. Listed me. Karaman to. Kamu ni Kung nga dyan makakugna to. ano imong ID? Ah, wala. Mabalik po di ko nagtuto man nakalimutan. Ano siya mabalik sa Ano imong ID? kaman ng laman. Ikaw mo no. Kaya mo balik na po ko dito. Tama ko yung Mo ID. balik ugma. Diyan man po ko mo balik. Ano na din papel. Apa ko on. Natagang ko nga to. Tagang ko. Jadi nama tres ako yung lido kay tanaw ng computer. Yan nagtawag ko na matos. Kuan. Mano yung kuha ni mo nang napuli na. Nigribo na to ugma kanini mo sa mawa. Ano yung suit ni? Guard. Magawas ka dam. Magawas na.
Ano na kawada kaya kung hindi di makuha. Di lagi. Dari na ko mana. Babay na. Oh, bye. Water Oh. Paon ramas, oh. Balik ako. Madam, intran. Ito may vlog. Kapag ID. Masud na ko. Nadi ko karon sa hospital. Kay ako ini puling man ang healing. Kaya ako hindi ngit-ngit. Di maklaro kay nagpatay mig suga kay sa mangga. Pero okay na mas queen. Bintahan na. Pero sakit pa kuno ang kanang may samad. Pero natural ra na kay gahapon pa gud no. Gahapon si Jagi operahan sa mga 10 o'clock nga rin. Kuan, 24 oras pagikan sa pag-opera. Grabe jud. Kanang may kalit-kalit ra nga panghitabo ah. Bisan ako nagdahom. Nga may tabo na niya. Kay before to ni sakit yung tiyan ni ngadto ko sa Jasbay kay mamantog wedding anniversary na nagtatay hindi dito pa man na. Jadihan na dito siya pamati. Sakit na ko nagijahang tiyan. Pero bawo kani kay gitugot nis Ginoo na adjay mensahe ang Ginoo silang kinabuhi kay tanang panghitabo na adjay na rason. Pasalamat ang tas Ginoo tanang panghitabo ato madyang pasalamatan kay nga ni bisan pa sa hitabo o okay raman gracias Ginoo nakalingkawas raman po sa pag-opera. Salamat ka Diyos Ginoo o protection sa Ginoo kay luwas naman po damo ang sister-in-law. Nag-process ko sa papers kang niingan ang nurse pwede na ako na makagawa sa Queenie. Kuwang na lang magpirmang gabre basi ko nung maabtan og holiday. Ako magdahom nga makauli na di ay. Salamat sa Ginoo kay okay ras Queenie. Hours later. Naragawang pasyente, salamat sa Diyos kay makauli nami na. Wanra. 1 day ra mo no. 2 nights ra di ay. Ato ra sa magpakaadyo sa bahay. Kan manggod ka nang nay kadung og holiday. Hindi madugay ko no. Taas ko ng holiday. O na, pauli na. Okay naman po. Salamat sa Ginoo dyan. Sa RHU Alicia ay kita na po. Di magpabujag ha? Mama. Di man na kasi. Salamat ka do. Palihor ako ko. Adi mo pagpabujag kin-kin ha sa iyong mama ha? Kaya gupirahan na ba na? Kin-kin. Di magpabujag ha? Permahan po. Hi guys, madung hapon itong tanan. Gikan ako naghatod ni Queenie sa ilaha hanja. Nihapit ako dari la plurami. Kay naligo. Kay napadyo ko'y hapitan las mahapit ko simbahan.
Kaya na ako'y tudo nga to. Pagabot na dari, nalingaw kong Dalton karon si Dalton. Gisuroy si Jang tatay, kay ngarong oras, alas 4. Ting suroy deron nila, mo nang was Dalton dari. Palagi po ito'y purpose na naligo ko, kaya makahawid kong Dalton. Palaman ko naka-video kay grabing lingawa, malingaw ko ni Dalton. Diya karon, madton ako. Alas 4 ron man kapin, di na kadyo init. Baklera ko. Mabaklera ko dari ag simbahan. Diya, Flor. Madton ako. Madton ako, Flor. Baklera ka, madara ko baklera. Madara man. Madara man. Sadyo si pagkagdungag, Flor. Sadyo pa eh. Arong, hindi, magkuhan ko daw, magligo pa ko. Sigun dito kada hapon. Albugatag hambag. Gikan sa hospital, hapit ka programi, hapit sa simbahan. Mura mo po, turista. Lagi, ginagdahan ko tuwalya. Lagi. Madugali kay nagmukha na kong tao. Kay ganihan siya, grabe siya ko kahagard. Alis ako, Flor. Sige, amping. Salamat sa pagbaligo. Tara ko. Matsalam. Aray na ko. Ha? Oh, salamat. Hapit ko sa church. Diya guys, diyan na ko sa church. Diyan kang kinakasgang gagaw. Kuan mi, mag-prepare for anniversary sa church ug mapuhon. Bibo kaadyo kani sila naghimo ni sila kuan decor anja ahaday ning gi mute kay nay sounds. Nalingaw ko kay grabing bibuha. Lawahi naman ko guys. Pag-abot na ho, busy naman sila. So ako na naman yung plansa sa mga kortina. Kaya na grabe busy. Haguban doon, nagsakasaka na ganun. Mo din doon kanin.